Nilatikan na pala. For today's video mga kapobre, uban ni may diris kabukiran magtuyok-tuyok. Base na gimingaw dihas kabukiran mga kapobre, karong adlaw manguha mi og palaw. Pakita namo ninyo ang mga punuan nga as in dagko na jud kay mga kapobre nya, kaya sa samong naagi nakita na migsaging. So pisag sobra na sa gawa na tiis ay gikaon ka na tanawa ng mga loyo, mga back up. Nagkulismaot ng mga naong mga kapobre. Karon mga kapobre, naibog maggukuan ng saginga kay ubos ra kayo ba. Enjoy sa ninyo ang view sa atong suba mga kapobre nya. Ang atong tempo grabe nag-blue nagbato-bato ang langit. Ingon nila pag kuan ko no, ingon ani ko no ang langit kay nindot ko no ipananom ung dani kamuti. Oh, pananom na mo kamuti mga kapobre. Enjoy sa ninyo ang among mga naagiang balay diri sa una mga kapobre, maabot jud diri kinaligog suba kay magpadidit lagi ang balani. Niya sa mong naagian mga kapobre, lami kayo ang pakko. Niya kaila pa ba mo ana? Pakko na siya mga kapobre, daghan kay na diring dapita, nakakita mo anang dapit sa baliti o. Ang palaw mga kapobre, perting dagkuag punuan. Dagkuag punuan, pisko kaayo tanawa ninyo. Pero ayun ang diri sa ako na right side kay badyang na. Diri nami nga side mga kapobre nga pasulod nami kay lisod kaayo sudlon ang palaw, labi na ang iyang punuan ba nagdikit-dikit manggod. So enjoy sa ninyo mga kapobre ang among pagsulod diri, ang ang pagpanguha og palaw. Dayon nagdala gid mi siya kinahanglan og bara kay lisod manggod kaayo og sundang-sundang ra kay dagko na jud kay siyang mga punuan. Karon nangita pa mi aning entrance og asa mi makalusot padulong sa sulod kay as in ang mga punuan pertinang dagkuag huwang nakaiba. So walay pagduha-duha, gikwaan na din namo kanang sani palak-palak ang palaw mga kapobre para sayo na namo siya barahon. O silang tulo kay dako-dako man ang nagsunod na ko gud naglisod og lusot. Kana pusaw na mga kapobre ay nakakuan mo naka-remember mo sa nagnamoy baboy manguhag pusaw. May nagkaila pa mo. Pero dili man jud nato malingkan ato mga lisod nga kaagi sa una no. Dinigid sa una ra hangtod karon lisod lagi gihapon pero naning lang gihapon ta. Diri sugdan na natong pagbugwal ani mga kapobre. Lisod kay siya kwaon ay kadikit-dikit magod ang iyahang punuan. Si Inday tanawang na grabe naning kayo. Ipo dai probiyag dagko igbukton gud murag ipo kunod sa palaw. Oh, kini. Inday. Di. Kana ba kana? Ayaw prinsip. Ay! Ang kapito. Putol din. Buhay matuon ko na ba? Mana na? Malang na? Mga gabi kan? Nasa. Gini, oke naman na, mapirang naman na. Dili mawirang ba kayo? Sama ta. Sige. Ana ligit kita sapot. Sundang. Oke na na. Aha. Itas ko. Tara og mo mga puti ko. Ini Labura ba dai? Oh? ini. Labura. Oh, labo. No? Samay birahon. Oh, bila sa nato ko kada pa isa lang ko mo. Dili. Aduh, maigot ana dung ha.
Day, wala pa wala. Yan to. Sige. Oh, na. Sige na lang din. Oh. Day. Na. Isa, kami na lang, no? Bata ng dako kung ano na. Eh? Yung isa oh. Di, abay tayo na, day? What? Labu. Kumaon, Day. Kumaon yung buatan, Day. Agay. Uy, Ano na kayo? Dagan kayo. Sige, di madaog na. Oh, grabe na kita mo dagko kayo sus as in dagko mga kapobre labo kay jug unod. Kana mo na siya gisapsapan kay taud-taud na mga kapobre pagka man na dalsahon na naman siya diri sa suba. Wala na namin suba nga part, kinahanglan na mo na siya panitan, kuha na mo na mga gamot-gamot as in panit nga sinaw jud. So karon una ni Tiras Friendship oh tanawa. Grabe dako-dako po nagbukton oh. Igiludhan jud inta ng manang. Lunan dyan na ako mga kapobre kaya nindot jud kaayo ning natas tubig ragod pod maghumol unya after ana mga kapobre nag sa unahan ana didto mi maligo kay kanang sani nang ikaduha man gud nga suba didto mi dapit sa tikas gid dako walang diring dapita amo na siyang gipaspasan kay kuha naman gud kanang init na. Unya, while nagkuan mi diha, nagsapsap-sapsap mi diha mga pobre. So, hindi sa na ninyong tanaw diha para kabalo sa mga panit o palaw, ning anion day. Kasi day, o kauli mi sa inyong probinsya. Nya, kita mo palaw dito, ayo parang bisol, kay pare-parehar ba ang bisol o ang palaw. O, nang kanang gidali-dali ginamo na mga pobre kay syempre wala pa man mi kakuan, wala pa mi pamahaw. Isayo mi diri kay udto na mi mo ani diri gud kay pati na paging inita. Kay karon tan-awa unsa ka gwapa og napanitan na oh. Kinsa di ganado mo. Lihok ana nga syempre kaon na gud. Kasi na pagkaon na gud. Kana pagka man na mga kubri kapag ipakita na ko na siya nga ako na siyang bukon para makita jud ninyo unsa jud siya kalabo. Nya unsa man nakasuway gid mga ni sa una. Pero sa tinod ng mga kabilo mo dyan yung kanon sa una nga wala may bugas. No. Mo dyan pang salbar ginis mong gutom diri sa bukid. Ang inday o dako pasad kaayo. Pero kay datulanan tataran ay kay ang bato isa ra hapak pangag ng sundanga. Ingani ni mga kapobre puli-puli. Kinsa pa wala gikapoy amon mo nito kinsa pa gikapoy amo pahuway kinsa pa man lain ang sanig kanay ba nakita ninyo nga ako jud na siya gipanitsan mga kapobre siguro jud ako nga wala na jud siya panit o katong mga ugat-ugat bitaw niya nga nabilin kay lain man pud kay kanon kamera bay mga on unya kay dinato tarong og hinlo so bukon ako na siya para makita ninyo unsa jud siya kalabo oh bang ang kamot day maigot day mapungkol day una araw. Wow, grabe. Grabe kanindot, grabe ito mga kapobre. So karon mga kapobre, ipakita na nato nga luto na siya. Dire magluto ta, ibutang nato siya sa kaldero. Siyempre ato siya latan og maayo dayon ilahi ginang latik. So karon mao na ni. Mauna ni nga nilungag gibutangan og latik. Duha ka lubi og tungag kilo nga kamay. So iyabo na natin latik mga kapobre nga napad yun na siya lubi-lubi kaya wala magitarog sala para mapil yun ang tamis. So ara, yay! Mga una ta mga kapobre. Thank you for watching. Ay ayaw kalimot pag-subscribe sa mo YouTube channel for more videos. Bye-bye!